Pagpatunhay sa espirituhanong kinabuhi. Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang tinapay sa kinabuhi, ang muari kanako dili gayud gutomon, ug ang mutuo kanako dili na gayud uhawon." Ang Dios nakigsulti kanato sa iyang pulong. Dinhi aduna kitay mas tin-aw nga mga linya sa pagpadayag sa iyang kinaiya, sa iyang mga pakiglabot sa mga tawo, ug sa dakong buhat sa pagtubos. Dinhi bukas sa atong atubangan ang kasaysayan sa mga patriarka ug mga propeta ug ubang balaan nga mga tawo sa karaan. Sila mga tawo nga nagapasakop sa sama nga pagbati kanato. Atong makita kung giunsa nila pagpakigbisog sa mga kaluya sama sa atoa. Giunsa nila pagkahulog sa tentasyon sama sa atong nabuhat, ug bisan pa niana nagmadasigon pag-usab ug nakadaog pinaagi sa grasya sa Dios, ug aniya karon kita nadasig sa atong pagpaningkamot sa pagkamatarong. Sa atong pagbasa sa bililhong mga kasinatian nga gihatag kanila, sa kahayag ug gugma ug panalangin nga ilang natagamtaman, ug sa buhat nga ilang nahimo pinaagi sa grasya nga gihatag kanila, ang Espiritu nga nagdasig kanila nagdilaab sa kalayo sa balaang pagsundog sa atong mga kasing-kasing, ug usa ka tinguha nga mahisama kanila sa kinaiya, sama kanila sa paglakaw uban sa Dios. Si Jesus miingon mahitungod sa daang tugon nga mga kasulatan, ug unsa pa kalabaw nga kini tinuod sa bag-o. Sila mao sila ang nagpamatuod kanako. Juan Kapitulo 5, versikulo 39. Kung ikaw makaila sa manluluwas, tun-i ang balaang kasulatan. Puna ang tibuok kasing-kasing sa mga pulong sa Dios. Sila ang buhi nga tubig nga nagapalong sa imong nagdilaab nga kauhaw. Sila mao ang buhing tinapay gikan sa langit. Ang atong mga lawas gitukod gikan sa atong gikaon ug giinom, ug sama sa natural nga ekonomiya, mauusab sa espirituhanon nga ekonomiya. Kanang atong gitun-an ug pamalandungan maoy maghatag og tono ug kusog sa atong espirituhanong kinaiya. Ang espirituhanong kinabuhi kinahanglang magpadayon pinaagi sa pakig-ambit kang Kristo, pinaagi sa iyang pulong. Ang hunahuna kinahanglan nga puy-an niini. Ang kasing-kasing kinahanglan nga mapuno niini. Ang pulong sa Dios nga gitipigan sa kasing-kasing ug sagrado nga gimahal ug gisunod, pinaagi sa gahom sa grasya ni Kristo, makahimo sa tawo nga matarong ug makatipig kaniya nga matarong. Sa dihang ang iyang mga pulong sa pagtudlo nadawat na ug nakapanag-iya na kanato, si Jesus alang kanato usa ka nagpabilin nga presensya. Nagkontrol sa atong mga hunahuna ug mga ideya ug mga aksyon. Si Hesukristo mao ang tanan kanato, ang una, ang katapusan, ang labing maayo sa tanan.